Doble kalbaryo ang nasinatian karon sa mga mag-uuma sa Maguindanao tungod wala pa gani makabangon sa epekto sa pandemya, gibanlas pa sa baha ang ilang anihunon na nga humay. Ani ang eksklusibong report ni Argil Relator. Pera na, naging bato pa. Mao kini ang gibati sa mga mag-uuma sa Mamasapano, Maguindanao, samtang ginahakot ang mga basang humay nga ilang ginakarga sa bangka. Anihuno na unta kini karong semanaha apan naabtan sa baha. Mao na lamang unta kini ang ilang gisaligan aron makabawi sa krisis nga hatod sa pandemya. Ang ubang mag-uuma naningkamot nga mapuslan pa pinaagi sa pagbulad sa kalsada sa nabasang mga humay. Apan sa kakulangon sa bularanan, ang ubang lugas sa humay adunay miturok nga similya. Ilahan na lamang kuno kining antuson aron duna pay makaon. Sumala sa Municipal Risk Reduction and Management Office nga naa sa 80% ang apektado sa pagbaha sa mga sapa ug sa tubig nga gikan sa Ligwasan Marsh. Mas mosamot pa ang ilang kalisod karon sanglit gawas sa baha, parayon usab ang operasyon sa militar, batok ISIS-inspired BIFF sa ilang lugar. Dili na usab maagian ang crossing Barangay Tuka nga nagsumpay unta sa Mamasapano ug Rahabuayan sa Maguindanao. Hinungdan nga ang pagsakay ni ining balsa aron dili mabasa ang bugtong transportasyon. Apan kung walay 20 pesos, mapugos gayud sa paghumol sa sapa. Hinoon, nagpaabot na sa ilang ayuda ang Bangsamoro Region sa mga apektadong pamilya sa Barangay Tuka kagahapon sa hapon. Ito na yung pinakamalaking damage ng baha, plus flooding. So madali yan, panahon pa naman ng harvest time, sayang yung mga palay namin, hindi na harvest. Tapos So, sa pandemic pa. Malaki. Tapos pandemic pa. Dagdag pa yung operation ng AFP sa Freedom Fighter. Karong adlaw, laumang dunay kusog nga mga pag-ulan sa hapon, labi na sa Zamboanga provinces. Pipila ka lugar sa Northern Mindanao, Caraga ug Davao City, labi na nga dunay La Nina. Ang pagdaot sa panahon epekto gihapon sa localized thunderstorms. Busa giabisuhan na ang mga taga Mindanao nga magbinantayon sa posibleng flash floods ug landslide. Sugod karon og over the weekend ato ma-expect ta og partly cloudy to cloudy skies pero nagihapon ang atong mga pag-ulan tungod kini sa localized thunderstorms, and also possible gihapon ang ganang landslides and floodings, no, especially sa mga prone areas, no, during severe thunderstorms. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.